Dapat siguro malingkod, no? Kung di maigsoon, nag-iisgod, na itungod, ngano maluya ang pag-alagad sa usang Kristohano, no? Ngano ka igsoon, maluya ang pag-alagad sa Kristohano, no? Ngano maabot ang kalaay sa pag-alagad sa Kristohano, igsoon, no? Number 1, igsoon, matod pa diya. Number 1, kulang sa pag-ampo, no? Matod pa diya igsoon, sa isultis Ginoo diya sa Mateo kapitulo 26 sa 31. Huwag yung isulti sa atong Ginoo aron dili ta magkaluya sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Ato naman yung nabasa pero atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Matod pa diri, pagtukaw kamo aron dili kamo madalinas ngadto sa panulay sapagkat tinuod matinuan ang espiritu apan luya ang lawas. No, number 1 yun na igsoon. Ngano nga ang Kristohanon moabot niya ang kaluya sa pagpangalagad niya sa Ginoo. Number 1, ginikulang kita sa pag-ampo niya sa Ginoo. Kung ginay nabantayan ako igsoon, basta kulang galit ta sa pag-ampo, labi na gikan ta sa trabaho, gikan ta sa buluhan to, sa negosyo, ubang pa igsoon, labi na daong nga kalabiyon igsoon, sahay malimot na ta sa pagdevosyonal, malimot na ta sa pagkikistorya sa Dios, malimot na ta sa pagkisulti ngadto sa Dios, malimot na ta sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon, malimot na ta sa pagkikistorya sa Ginoo igsoon. Hallelujah, mo na yung sa hinungdan igsoon nga maluya ang pagpangalagad sa Kristohanon kay tungod kay kulang sa pag-ampo. So kinahanglan igsoon nga dunang kitay pag-ampo nga pagbuhaton. Maingon nga gisulti ni Kristo nga managtukaw kamo, no? Manag-ampo aron dili kamo madalinas ngadto sa panulay. Kung pasabot igsoon, naday tendency igsoon nga ang Kristohanon madalinas ngadto sa tentasyon kung siya kulang og mga pag-ampo ngadto sa Dios. Amen. Unang ingon si Kristo nga magtukaw ta, nato pa igsoon alert ta sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Kay kini magunusahay atong pagtuo usahay dasig, usahay luya, di ba? Muna nga gusto sa Ginoo nga magmaynapuon ta. Kay kini panahon nagisulti ni Kristo, tungod kay ang mga apostolis igsoon, nabalaka sila kung unsay may tabo sa atong Ginoo. Nabalaka sila nga unsay may tabo. Muna sila igsoon, giingnan si Ginoo nga pag-ampo mo. Ito si Ginoo Hesus dito sa bukid, sa bukid ba to, sa Gitsami, dito siya nag-ampo. So diha pagbalik niya, nakita niya yung mga tinunan nga nagkatulog. Giingnan na po sila si Ginoo mag-ampo kamo. Apat, pulo yung kabisis igsoon, ibalik ang Ginoo. No? Nagkapihat ang mga mata sa mga apostolis, nagkaluya sila, nagkapoy sila ba? Ay, again, nagkapoy sila mag-uban-uban si Ginoo, pagsangyaw sa pulong sa Dios. No, niabot ang kagabiyon na gusto si Ginoo nga mag-ampo sila, pero naadyo nila ang kaluyahon sa lawas. Munang giignan sila sa Ginoo nga mag-ampo kamo, pagtukaw, aron kamo dili madaligtas ngadto sa panulay. Kay andam ang espiritu panluya ang lawas. Usahay madahog kita igsoon sa kaluyahon sa lawas, di ba? Gusto ta nga ampo ang atong espiritu pero atong lawas balilit yun mo ilahan yun pag-ampo. Ulan ko niya atong lawas. Muna igsoon maluya ta. Muna nga number 1 igsoon nga nganong maluya ang pag-alagad sa Kristohanon kulang sa pag-ampo. Ikadua, kulang sa kadasig o kasibot. Kulang sa kadasig igsoon. Kanang wala galit tay binagay ta ginahan magsimba, wala na tay kadasig igsoon, wala tay kasibot igsoon. Laabot na kanato ang kalaay igsoon ba no? Murag lahi na gyud igsoon no? Lahi na gyud kana bang matawag nato nga nakulangan ta diha sa Ginoo. Dili ang Ginoo mo nagkulang kanato, dili kita mo nagkulang ngadto sa Ginoo. Muna ikadua igsoon kulang sa kasibot o kulang sa kadasig no? Pero dunay giingon sa Roma kapitulo 12 versikulo 11 ngadto sa 11 kabahin. 12:11 ayaw kamo magkulang sa kasibot. No? Sa atong pagitambagan ta ni Apostol Pablo nga dili kita magkulang sa kadasig. No? Ayaw kamo pagkulang sa kasibot, kinunua magmayniton kamo sa espiritu. Asa ka magmayniton? Sa espiritu igsoon, no? Alagaran ninyo ang Ginoo. Pagkalipay kamo diya sa inyong paglaom. Pagpailog kamo sa panahon sa kadulanan, lumahutay kamo sa pag-ampo, umamot kamo alang sa kinahanglan sa mga balaan, pagkasana ninyo ang pagka-lumait abi-abihon. So sa ito pa na igsoon, aron dili ka makulangan sa kadasig o kasibot igsoon, pinangunan nuna kitay tinun-anay nga pagpangalagad sa Ginoo. Nuna kitay kainit sa espiritu igsoon. Kadili kita magkulang sa kadasig, di kita magkulang
diya sa pagkaminito sa pag-alagad sa Ginoo. Una gingon ni Apostol Pablo sa kanunay na gipahinumdom sa unang Korintos 15:58, mga hinigugma kong mga igsoon, barog ka mo nga malikod, nga dili matarog, nga sa kanunay magugihon sa pagpangalagad sa Ginoo, kaya ang inyong pagpangalagad sa Ginoo dili gayon maghawa. Dili ni mapakyas ang atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Kung nagapadayon kita nga may biton, madasikon igsoon sa pagpangalagad diya sa Ginoo. Kay bisan pa ang apostolis kaniadto igsoon, walay mga puloy-anan, mga hubo, mga gutom igsoon, ningon pa si Apostol Pablo nga bisan pa ang among lawas nagkahugo. Pero ang among kinasuluran sa among pagkatao inabag ko sa Dios. Muna igsoon nga na ang kanila ang kadasig igsoon, no? Wala kanila ang kaluya, wala kanila ang katapon igsoon. Pero karon igsoon wa kita ka kumingking diya sa mga apostolis. Di ba? Usahay igsoon maigot ka sa awit nga walay rason pero ang Kristohanon nagkarason. Di ba? Muna igsoon nga bisan pa ang apostolis igsoon kaniadto sa kalisod sa ilang kinabuhi igsoon. Wala silang undang sa pag-ampo sa Ginoo. Wala silang kawatik dasig, no? Wala silang kawatik kasibot bisan nagkahugo ang ilang mga lawas. Kay matud pa ni Apostol Pablo sa 2 Corinto 4 versikulo 16, usa kami wala kawatik kasibot bisan tuod nagkahugo ang among pagkatao nga makita sa gawas. Ang among pagkatao sa kinasuluran gibag-o sa adlaw-adlaw. Anong gibag-o man si Ginoo sa adlaw-adlaw ang ilang kinabuhi? Kay bisan tuod nasayon sila nga daghang mga pagsulay nga bubot silang kinabuhi, daghang mga pag-antos, nasayon sila nga kini nga mga pagsulay asa naman ni kung naa na ang kinabuhi walay katapusan. Kay matud pa ni Pablo, kay kining magaan lumalabay nga kasakit nagaandam alang kanamo sa labian gayon kadako kung walay katapusan. Gibukat sa himaya ug tungod kay kami nagasud-ong man dili sa mga butang nga makita, dili sa mga butang nga dili makita. Kaya ang mga butang nga makita, lumalabay lamang kapag ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Nag-ius Pablo na ang among mga kasakit among nagian, lumalabay lamang din. Lumalabay ang yun na igsoon. Sama ba sa problema igsoon, una kay problema igsoon, bulabay na igsoon, masulpad na. Sama kuno na ang problema sa ulan igsoon. Nga ang ulan igsoon, grabe bundak kayo ulan ngayon. Pila ka adlaw, pila ka oras, pila ka minuto, mulabay na ang ulan igsoon. Ingon ana usab ang ipasabot ni Apostol Pablo, kabisan pa daghang mga pagsulay, mga maagian silang kinabuhi, may encounter nga mga kalisod igsoon. Wala jud sila kawadki kasibot sa pagpangalagad sa Ginoo. Wala sila kawadki sa paglaom diya sa Ginoo igsoon. Dili nagmaalagaron sila sa Ginoo. Mayingon usab punta kanato igsoon, no? Maningkamot usab kita igsoon nga manaa kanato ang kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay ang hinungdan igsoon nga makulangan ang usa ka tawo maluya ang pagpangalagad sa tawo igsoon, ang giingon igsoon kulang sa kadasig o kasibot. Ikatulo igsoon kulang sa pagsalig, no? Kulang sa pagsalig igsoon. No, usab din igsoon nga makapaluya sa pagpangalagad sa Ginoo kini kulang sa pagsalig diya sa Dios, no? Nga makaingon ta igsoon nga dunay mga butang na gusto nato buhaton igsoon pero dili nato isalig sa Ginoo kay ngano man kulang tag pagsalig sa Ginoo. Pero dunay giingon ang malang kasulatan nga dili ka angay makulangan sa pagsalig, no? Ibuhanon kapitulo 10 bersikulo 35. Busa ayawan ang inyong pagsalig. Kung ang tao gani igsoon kulangan sa pagsalig, wala na siya pagsalig. O naa siya pagsalig pero kulang ba? Pero nga man ang balang kasulatan, nga ayawan ang inyong pagsalig kay kini aduna ray dakong balos. Kay kamo kinahanglan og pailog aron makatuman kamo sa kabubuton sa Dios. Sa palig igsoon, aron dili maluya ang pagpangalagad sa Kristohanon igsoon, kinahanglan di ay dili niya wadon ang iyang pagsalig. Dili nato wadon ang atong pagsalig bisan tuod anaa kita sa sitwasyon nga lisod. Bisan tuod naa sa mga pagsulay, bisan tuod naa sa mga problema, kinahanglan dili na nato wadon igsoon. Ganuman kay ang atong gilauman igsoon, ang atong gisaligan nga Dios igsoon nga bisaan, nga kwaon kaniya igsoon, matuman gayud kana igsoon. Kay si Kristo ang namulong diya sa 1:14 nga matud kaniya, sumalig kamo kanako, sumalig kamo sa Dios. Kay sa balay sa akong amahan ana ay daghang puloy-anan. Dili ba akong ingon kaninyo aros pag-andam ug luna
Kung sumakaandam na ako, uhaon ko kamo, kay diin gani ako, at ako sa ako. Muna saat sa Ginoo igsoon, nga kinahanglan ang Kristohanon, dili gayon mawat-an sa pagsalig, no? Kay ang tao nga makulangan diya sa pagsalig sa Ginoo, muna ilhanan igsoon nga nagkaruya ang iyang pagkalagad sa Ginoo. Amen? Muna ngingon si Pablo, sa ayawan ang inyong pagsalig, kay hindi adunay dakong balos, kay kamo kinahanglan o pailog aron makatuman sa kabubuton sa Dios ug magadawat siyang gisaan, kay sulod lamang sa diutay panahon sa usa ka tiriabot nga mag-aabot na dili malangan apan ang akong katawhang mataro nga kinabuhis pagtuo mabuhi apan to siya musibog ugali kaniya walay kalipay ang akong kalag. Sa daynoy apan dili kita uban sa nagpanibog nga ginalaglag kundi ang mga may pagtuo ug nagaangkol sa ilang mga kalag. Sa ito pa igsoon ang Kristohanon nga nagapangalagad, nagapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Mo ka ng mga Kristohanon nga nagpadaugod diya sa Ginoo. Apan katong mga tao igsoon wa na makalagad sa Ginoo, batud pa sa atong gibasa, mga katawhan sila nga nangalagad. Usa igsoon nga kita nagapadayon sa pagpangalagad, paningkamutan nato nga sa atong journey dili kalibutan nga daghang mga pagsulay. Hinaota mga tagtabang sa Ginoo nga dili kita mawad-an sa pagsalig. Amen. Mo na igsoon nga ato ka nang hinumduman sa kanunay upat igsoon tungod sa mga kabalaka, no? Tungod sa mga kabalaka ang usa ka Kristohanon maluya ang iyang pagpangalagad. Nganuman labi na igsoon kung natay mga gitiguha nga maapas sa atong kaugalingon igsoon. Nilabi na kung lisod kay ta sa sitwasyon karon. Nilabi na daghan tag mga utang. Nilabi na daghan tag mga loan, daghan tag mga kwan igsoon. Wala ka ko nang wana. Kanang daghan tag mga problema igsoon, mahubalat ka ta igsoon gusto ta magtiguha nga maabot nato ni maipas din nato labi na kaantay mga utang nga motor, mga utang nga bisan unsa igsoon tungod sa kabalaka igsoon. Usahay ang tao igsoon mangita og pamaagi nga diin dili na niya kauban ang Ginoo. Amen. Usahay gusto nato mauna ma-priority ang utang sa kalibutan kaysa Dios igsuon. Pero ang balang kasulat kang igsuon ang batok pa sa Filipos man 4 bersikulo 6 adunay gisulti nga dili kita magkabalaka. Ako gyud ang kabalaka sa usa ka Kristiyano, no? Pero dunay gipahinumdom ang balang kasulatan agi pagdasig sa tanan aron maka namalandong kita. Filipos 4 bersikulo 6, ayaw tungod pagkabalaka mahitungod sa bisan unsang butang. Bisan unsa na nga butang nga mudangat sa Kristohanon, pagsulay man na, balatian man na, kawalan mo na, kalisod na, kamugdaon man na. Ingon si Apostol Pablo, ayaw ka mo kabalaka. Amen? Di ba ka mabalaka igsoon? Balaka gani ko kung pagbukas. Pero igsoon, hindi mo balang kasulatan, ayaw ka balaka. Di ba? Usahay moabot yun ang kabalaka sa Kristohanon. Dili malikayan anuman napasanta sa tawhanon unod. Pero yung nabalang kasulatan mahitungod sa bisan unsang butang di kamo magkabalaka hinunua tanang butang ipahibalon ninyo ngadto sa Dios. Asa nato ipahibalo ang atong mga kabalaka ngadto sa Dios igsoon, no? Ipahibalo sa Dios ang inyong mga hangyo o itong mga hangyo pinaagi sa mga pag-ampo. Sa to ba itong mga kabalaka igsoon ato din ang ihangyo nato sa Dios. Uban ang mga pag-ampo o pangamuyo nga ang Dios sa kalinaw. Ang kalinaw sa Dios kabaw sa tanang pagpanabot magabantay sa inyong mga kasing-kasing kung sa inyong una-una diya kang Kristo Jesus. Sa ito pa din igsoon, bisan moabot ka nato ang mga kabalaka sa atong kinabuhi, kinahanglan naa si Kristo sa atong kinabuhi. Amen? Kinaghang mga tao karon igsoon nga nagkalas sa ilang kinabuhi tungod sa ilang kabalaka. Nga wala silang kabayad, silang utang igsoon, ilang ibuhat naghikog sila. Uban igsoon, dami ang ilang ipangbuhat, nagsusay sila igsoon. Dagang mga dato igsoon, kabalaka nga dili kabayad, makaimpas sa ilang ipangutang. Depressed igsoon, naghikog sila igsoon. Pero tungod kay nunal tay Dios, nga alagad ta, Dios igsoon. Tingon ni Apostol Pablo, ayaw kami pagkabalaka. Ninunuwa itong yan ninyo sa Dios ang tanan. No? Ipaibalo ninyo ngadto sa Dios. Uban ang pangamuyo o mga pag-ampo. Kay ang Dios sa kalinaw, magauban sa atong kasing-kasing. No? Ang Dios labaw sa ang Dios sa kalinaw
lapaw sa tanang pagpanabot. So ang Dios nakasabot sa atong kahimtang igsuon, no? Nga magabantay sa inyong kasing-kasing. Kay ang Dios dili magbantay sa atong kasing-kasing igsuon, ang yawa mo drive diini igsuon. Ano man? Ingon kami ni Jeremias kapitulo 17:5 na nga ang kasing-kasing sa tao malibongon labaw sa tanang mga butang. So sa atong paligsuon, atong kasing-kasing pabantayan nato sa Dios. Karon aron ang Dios magapuyo sulod sa atong kasing-kasing, siya ang magabantay, siya ang mag-iya kanato ba? Siya ang mag-guide kanato igsuon bisan asa ang no? Uban ang atong hunahuna igsuon nga naa si Kristo. Ikalima igsuon, last na bersikulo. Nganong maluya ang pag-alagad sa Kristohanon tungod sa mga pagsulay usa. Diba? Tungod sa mga pagsulay nga budang nga igsuon, what others mahal sa kinabuhi pagsulay sa pagsulay na igsuon, labi na igsuon kay nimo nga higala, ginikanan, uban pa igsuon, usahay igsuon ang Kristohanon. Gusto na lang kuyog sa mahal sa kinabuhi. No? Hallelujah. Gusto nila pusunod sa lumon. Ya, muabot ang dako na. Pag ako sulay, di ba? Sa muabot, nalamit tayo kay matyan pa sa ato, kitang natagtungkod, pamilya nato, o mga butang bas kalimutan na nakuha sa ato, ikawatan bata, o idaw-daw bata, ipatams-tamasan bata, mga pagsulay ba? Muabot sa itong kinabuhi, kawan ato dama, so, di ba? Makaingon ka nga takong, takong inuong na tao, nangaragad, takong inuong, ano muabot na yun din ako nga pagsulay? Kung magbinuotan ko, muabot ako ang mga dili maayong mga paghitabo sa akong kinabuhi. Kung magtinautan ko, kasi mutay ko sa'yo. Kung naipit pa, ituhanon ba siyang kinabuhi. Pero ingon na balang kasulatan na ang mga pagsulay nga maabot sa akong kinabuhi, kinatugutan sa Diyos na madaog tayo sa kung dili, ingon ang Diyos, ingon ang si Apostol Pablo, sa Tiago 1:2. Mga igsuon, isipan nga mo'y tumang kalipay sa diya nga ikasugat ninyo ang nagkalain-laing mga pagsulay. Ano man, tungod kay kamo na ibalo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musampot sa pagkamay ng tusod. So kanina yung pagkamay ng tusod na igsuon, kung mabot ang mga pagsulay, makapailog ka. Amen? Kaya kung mabot na itong pagsulay, igsuon, wala tayong pailog, igsuon. Hallelujah. Labaw pa tayo sa magtuto, igsuon. Batsag-bat nung nadunggan ako igsoon. Kung niabot ang pagsulay igsoon, himo siyang magsilag. Ana, ilakan igsoon sa pagto. Niabot ang pagsulay, kaya ang pagsulay igsoon ay pili. Piliya sa iglesia sa Ginoo, sa gawas, di ba, sa sulod. Na ang mga pagsulay, no? Sa mga barkada, sa mga usap pa diya, sa trabaho, o sa mga usap pa diya, muabot igsoon, bisan asa ang mga pagsulay igsoon. Muabot sa usang Kristohanon. Apan matod pa din bubuti ikalipay ninyo. Kung muabot ang nagkalaing mga pagsulay, kaysa inaibaluan ninyo ang inyong pagtuo ginasulayan o pinaagi sa pagsulay, mahimot mo magmainang tuso. No? Doon natin mga pag-antos igsoon. No, sama ba niyo igsoon? So ako yung nakita igsoon, ang dakot yun nga naagian sa kinabuhi ni Hok igsoon. Dato yung nawala ang iyang mga anak, nawala ang iyang mga kahayupan, last yun igsoon, dato yun iyang asawa yun gigamit sa kaaway igsoon. Matod pa siyang kaaway, bukat kang mapulong, gibuyan, yun siya nga, magpabilit ka bang matahong? Sa lawas ni mo ba sa imong lawas usa mo sa lawas igsoon, kasado mo, pamilya na mo, usa yun nga gigamit sa kaaway, ang asawa yun, tingnan siyo, magpabilit kang matahong, magpakamatay ka, tungluha ang Diyos, ating kabukat na pulong igsoon. Pero si Job igsoon, tungod sa gugma niya kato sa Diyos, wala niya ibaydo ang maong pulong igsoon. Wala niya palita ang maong pulong. Ingon naman siya sa babae, badlong niya, huy, babaeng buwang-buwang. Kung mudawat lang kita sa mga maayong butang, bilig sa mga dautan. Di ba? Grabe ito igsoon nga pagsulay, igsoon apad, itugutan ni Job siyang kinabuhi, katong nga pagsulay. Udangat niya, kay nasayod siya, nga dili diyan siya biyaan sa Diyos. No? Muna igsuon nga ang Kristohanon, sulayon ang pagtuo. Muna igingon ni Apostol ni Pedro nga sama sa bulawan ang atong pagtuo nga ginusulayan. No? 1 Pedro 6, versikulo 1 Pedro 1:6 ngadto sa 7.
Kini ikalipay niyo dako bisan kun gahon inyong pagatusod sa makadiyot ang naglaing mga pagsulay aron ang pagkatinuod sa iyong pagtuo labi pang bililon kaysa bulawan nga ginasulayan pinaagi sa kalayo bisan kun kini madugna ug musangkot sa pagkalayo pagtimaya may tungod kaninyo inipadayag kunya ni Kristo Jesus. Ato pa na igsoon ang atong pagtuo labaw mas bulawan, no? Ngano labaw sa bulawan ang atong pagtuo? Kay kini pagtuo igsoon makita yun ni pinaagi sa binuhatan mo na labaw ang atong kini bang pagtuo igsoon. Kay kung doon ta walaan dali ta Kristohanon ta igsoon, mayon na yung igsoon. Istingan ta na be. Di pa ni mo doon ni pagwa. Di ba? Istigan ta ni be, di pa ni mo kuan be. Dagan na yung mga pagsulay igsoon, mga testing sa atong kinabuhi pa. Nga makita yun nga tinuod ba ang atong pagtuo des tinuod ba ang Kristohanon ta, di ba? Muna igsoon nga tugutan lang nato ang nagkailaing mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kay alang na po na sa paglingkod sa atong pagtuo diya sa Ginoo. Muna nga salamatan nato ang Dios bisan kun sa dangat sa atong kinabuhi, kasakit magkalipay kaduol, salamatan nato ang Dios kunaman kay ang Dios dunay katuyuan sa tanang igsoon. Muna nga dunay purpose ang Dios ana igsoon. Last igsoon, Ecclesiastes 1:8, ang tanang mga butang napuno sa pagkalaay. Una nga, sa usahay sa pag-alagad sa Kristohanon, moabot ang kalaay. Di ba? Pero diya sa kalaay, diya sa kanabang wala kay gana igsoon, nabugnaw naman na. Nabugnaw na kasi pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Diya igsoon. Dili po nato tugutan nga magpabilin na lang po kang bugnaw, kalaay, may gana. Manitabo po ka igsoon nga uban sa tabang si Espiritu sa Dios makabarog gihapon ka kaliwala sa mga buklat nga mga pagsulay nga biabot sa atong kinatulog. Ato inumduman anong aluya ang pagpangalagad si Kristo ano number 1 kulang sa pag-ampo so gitudloan ta ni Kristo magpainampon ta ikaduha kulang sa kadasig o kasingot so gitudloan niya kung ta igsoon nga di ka mawat ang kasingot ikatulo kulang sa pagsalig so di ta kinahanglan mawat sa pagsalig kay matud pa ni Kristo sa 1 size 47 nga bisan kinsa ang usalig kanako magkabatot o pinabuhi walay katapusan. Kay kapat day tungod sa kabalaka so kinahanglan kita magkabalaka igsoon kung ano maluya pa alaga sa Kristohanon tungod sa kabalaka. Kalima tungod sa pagsulay so maabot ang pagsulay igsoon dili nato dili ta mawat-an paglaom igsoon. Maniging sa Ecclesiastes 7:14 nga kung nagkauswagon ka magmalipayon ka apan moabot kanimo ang kasakit mamalandong kanini kaya ang Dios adunay katuyuan niini. Salamat sa Ginoo igsoon. Ang pulong sa Dios kini nga may gawang ay gabay sa pagpangalagat ug pagpahinunggot adunay ang pulong sa Ginoo. O ay mo kinigiya nato igsoon atong ipapuyo sunod sa kasing-kasing ang pulong sa Ginoo igsoon aron makalahutay ta igsoon kapadayon. Salamat sa Ginoo ang humaya ko ibalik sa